good morning! June 28 na karon. Happy birthday sa tanang birthday karon, guys. So, dako subay naglaba ko. So, among pamahaw, guys, among suwa, guys, is okrang gilapwahan o inunang nga tulingan. Lami mapud ka, jo bisag simple ra pero makabusog mo pud gamay ng rice. Di pud palabi sa rice. Kay delikado kining rice mo ni makaangin ng mga Pilipino sa jug pangamatay. Kay grabe mong sugar na kanang sobrahan ra bitakot. Okay man mo ka rice pero ginagmayra ka na iban mo gud nga tag sa gadyo ka bandiha, guban tag sa gadyo ka kaldero. Ahugton jud so hinahinay ra ta kay di ta busog masadyo tag ka intonsis. So guys, i-pick up this rider agad ha mga perfume. Thank you so much sa mga namalit gahapon. Ano lang ang hindi manugali. Hoy. Balance. Okay, na-adjun ro kasi kung gipatujo kay tuman lagi sa bisag na balance na magbangga-bangga to gyud kinahang diri mong i-balance sumadyo para di magbangga-banggas mga karapilinan. Try na ko sang mga gipanglabhan kay di pa masilbi dry kay dagko maglangit. So ahaning ipang di mabaho ra bang iro. Bantay mo kanang di mabitog tarong. Di mo tumira baho ka jung iro mo ligo. Yan na sus mo nang atang likad jan nang mahitabo ato ajang pamahon ulo bagag taman. Kami no puning gipang kumutan kamay karon di punta ingon no. Bahong kabaw bahong iro ug magsaboy-saboy tayong sinin nga lisbo. So salamat tay kaadto sa atang 82,000 subscribers. So sa 1 year guys, naka-gain tag mga 80,000 subscribers. Kaya ang subscriber last year, ingarong buwan na kaya narapos 2,000 kapin. So, nalipay ko. Salamat kaado sa mga ning-subscribe. Kung ilabi na sa mga kasag mo like. Thank you kaadyo. So, na-inspired po ko tangin din. Humot na. Humot pa. Uy, humot na day po. Paano ka na ini na buwing? Mama, na-jet food. Kuha ba? Igo na laman si Jang kuan. Igo na laman si Jang ihay-hay para mahanginan nga may okay na isuot. Mana? Daghan-daghan ni ang bulingan kay natambak ni. Tukos tagbe, maribuho pila ka adlaw kala ba. Mo ka sa dang. Kaya ko lang ano pa na lang. Diri ra nay kay sige ra nag TikTok. Diri TikTok sigat ka subugan, siglug-lug sa danggan. Lugar to ko na mura ni. Dapat masumangil ada ya ilara ko. Di ana pagboros. Ano ka suka? Jesus, sana man ang imong naong napa. Hoy, Mingay. Mingay. Agay nang tiila kay halagi na tutupan ron. Kabri ta sweep na ko apang na napalubalagig panguwag. Ana da na magbubilangkad. Hawa kay mo kog utubin. Mingay, balhin. Wajid maminaw ang boros ra ba jud Tanawag na ang bayog, pakajap-kajap tira ba dyan maminaw karon be? Ay, Mingay! Naog pa, naog, kay manghinlo ko srip. Karong kaidat ba dyan ka dyan? Gisugo ba kagpapanguwag ka ng bugana, gisugo ba nagpapanguwag? Di ra ba dyan mo? Di dyan maminaw na yun. Sige, kunot na nagbuhog may. Gitujo kagpapanguwag, ha? Sugo ka? Sugo ba kagpapanguwag ka ng bugana na? Balhin! Balhin! Uy, balhin ba? Mingay, balhin ba? Kaya mag-apre ko srip. Masud di ka srip ron prosin di ka ron. Adyo laman ay, sagdi laman na ay. Sagdi laman na. Ikangkang ng tehil. Hawag tehil, ikangkang pod. Ano na dyan pod man? Ha? Tsaka isuda ng freezer ka ron. Na. Ha? Di maminaw, wala na, di kaya ako. wala pa kami. Kaya di kag ukang uwagan, di kang dako. Mamangita, tararig masimo-simo. Sabi rin dami makaon. Okay, katasan ko di ka ng laba. Ikaw pa agap pabubilak, pagkadana. Uy, medyo mayaman lagi atang repo na kada may karne galuko. Mayaman, sana all. Para di ka igal. Wajib hawa, be. Karon ka, ipit, maipit, karon. Wajib mo hawa, gihap. Tsura ni burus. Ani kinatapuan sa tanang burus. Kinatapuanan sa tanang burus. Sana ba ka? Pahala ka dia. Pangat ko ni mo. Kahit jag di jid maminaw. Alas 11 na guys. Pero mangis nagsaging. Ayaw hilap din na iring. Kaya di lagi na mahawa bisagang sa akin. Nagpabalik-balik na sliog. May naggiwagan kaming. Huwag. Burus nung gani. Si Auta po kami. Kapila na ng burus. Katulo na siguro na yun. Katulo na. Ha? Katulo naman na burus.
guys, mazumod to nitong tanan. So after lunch, ki-pick up mo kaya may kasong importante. Kanja mo hapit na ramang pud mi og mga talan-awon ba nga vitamin sa mata mong pakita og view karon. Anong wan? Ha? Anong man ta? Sa mag-search ko balik. Muraw am na pagkatuod. Today guys, today mi sa Kabantian Hills dari sa Gindulman. Ingon man sana nga na akong sa nakita as if nga grabing view ha kuno sa dari ramang kuno sa Gindulman, do ram ning Gindulman sa amo kay Alicia kan diha Gindulman tapan ra man na di. Ingon kog lahala to ta. Tanawa naman inyong view guys. Padung paganim iha pero grabing nice sana murang nas laing nasud. Uy, ijara. Grabe mga jeng kukuha guys. Ilabi na gadas personal bawang matagaan ba ni Kustisya sa ang kamera pero grabing kukuha ijara balik-balikan din ang lugaran ni niglingi pud nimo guys makita nimo dagat tres lujo overlooking ka ajo jag krasada di mo pud ka ajo yung garang maeta madadara man pud nakay motor or four wheels madadara nig kukug dani wa sud man ijarang kukuha inji niglingi pa jud nimo skilid-kilid na pa jiga bugdo-bugdong mga buntod pero mo diretso mo daris undoy guys kay agagianan man gud sa Kabantian Hills close. So dari may sa murag public siguro ning danan ni ari may moagi kay ag private ni agianan padung jud sa Kabantian Hills close kay under construction. Lala, ganyan ba? Perfect now ah. Lah. Hoy. Ang dito ta. Wow, dari buntod. Dari kaspikas dagat. Wala ko ang dikabaskan na niya. Hala guys, grabe, mura di ko makatusang makita karon, mura ragad sa jag pinting. Ito? Kato to ah. Lantay Hills? Ah. Grabe gajud guys, wa gad lipod-lipod, grabe gajud nice, di ko makatuo nga. Jarad as in. Mura grabe, mura ra magajag drawing, mura ra gajud painting, labi nagdagat tanaw ninyo ng dagat, tutukin na ninyo. Usa pa guys, kitang padauan guys, grabe majud nice sana. Amis gajud kog taman daning view ha. Kay mo ni ang ganahan jud kining dagat bitog ubos jud ibabaw bungtod. Uy! Uti po to. Ano karuna? Yes, undo di mahal pero init pa eh. Alauna pa guys sa palis. Wow, rami sa view uy. Uy, bugnay. Daghan nagbungas bugnay. Oh, hilaw pa na bugnay. Ting bugnay na daypod. Gitawag na ko sa kagwang ka, sige cingkit na. Saan naman yun? Kaligiri naman ko. Maajar man kong kagwang nga katawag-tawag kag ikaw ga hayahay kag tukad-tukad ko magbaklay ko dani grabe bang tungason kay bungtod. Nagdadapat jud kog bag, unsa ba kang gipadag-bag ni das motor ba? Nah, ni ana tungas na tamo yang giingon ninyo guys na kakaguang ka wak-wak kadung dako kay luwak-lubak pagdaan, ja grabe pang tukaron na wa gid mahaglet gisaka jud motor ajeng ka wak-wak. Hijara, mura magad si jagi pintal ba? Ano bang paintings bitaw nga baligja? Ni nako kaginawa. Nabuing bangga kalimutan po ko ang punatang tagang mas mura nam ko gituok. So guys, ag timailhan dari guys og marhimo kanang minteryo man sa Kabantian. Nag-abot tagang sipunugang singot. Grabe. Wow. Laranisa. Laranisa, oy. Bag. Kung kahangat mo ka? Bagat? Bagat. Wow. Laranisa, oy. Translate din. Tanaw ra man inyo guys, ijara man jeng nice ha. Minteryo sa Kabantian. Nah, nabuing ba di jud ko katuo nakitaan guys. Wa jud ko magdahom nga na day nga nis buhol. Di man ko makatuo nga. Tinuod ning nakitaan mura ram gud sa gipaint ra, murag painting ra bitaw sa pananaw labi na personal, grabe ag dagat pala mandaan, mura ra jud drawing. Arang nice jud adjo. Taro gigadjo ra day kadto ko andani. Doon lalawan ka sukan dani dahil kiun. So mau manag kuan lantai. Guys, close ag Kabantian. Say tawag na Kabantian Hills. Tawag na.
close agato na bitaw murag mga padag-padag bon sa inganda na. Close sila. Dara mis ibabaw, tatan mis mga viewers buntod. Wa na pud mi magdugay guys ning tegbeng nami. So maop ni view guys ining padung pud ni magtegbeng. Padung uli ba? Kita gyapon ni magdagat sus grabe. Karon pa ko nga nada mi ingani possible as in makawaw jud kaadyo. Anja guys, thank you kayo sa pag-uban ha sa atong vlog today. Magkita raman ta og mapuhon guys sa ahong next vlog. Salamat kayo sa mga ning like og ning subscribe ug sa mga ning share. Thank you very much. Unta na lingaw mo ug unta na manghapod mo sa ato ang nakit-an karon nga view daari ra na sa Gindulman Bohol sa Kabantian Hills. See you on my next vlog.